dumaan sa makabagong paraan, teknolohiya at makinaryang pagsaka. Halina't makinig sa ating talakayan dito lamang sa Radyo Eskwela, angat-ani sa tamang makinarya. Inaanyayahan po namin ang lahat ng 2021 Farmers Cooperative Association o MCAs. Maging kaeskwela, bukas na po ang enrollment para sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating Facebook page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page upang kayo ay makapag-enroll. I-click ang Mindanao kung ikaw ay taga Mindanao. Sa atin pong Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihinging impormasyon. Ilagay ang inyong email address, buong pangalan, edad, markahan kung ano ang kasarian, ilagay ang inyong cellphone number, piliin po ninyo kung anong rehiyon kayo kabilang. Sa susunod na page, piliin naman ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin po ninyo ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA ka kabilang, makikita at maaari na po ninyong sagutan ang ating pre-test. Matapos ang pagsagot, ayan, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Madali lamang, hindi ba? Sama-sama tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 3, Radyo Eskwela angat-ani sa tamang makinarya. Tuwing Miyerkules at Sabado, simula ngayong Oktubre, alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari kaming i-text o kaya po itawagan sa 0917-163-7629. O kaya ay mag-message po kayo sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEP Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niadtong wala pata masayon sa mga katinawan, mga eksplanasyon, mga tubag katoliko, usa sa ikag nato nga mubiya unta sa pagkakatoliko, usa sa hinungdan nga mubiya unta ko sa akong pagkakatoliko niadto, ang tinuhuan nga ang Sabat o adlaw ng igpapahulay ipadayon gihapon ang adlaw nga Sabado. Budi pasabot hapit ko masabadista niadto, no? Sa dihang naka-subscribe ko og magazine nga kanang tawagan ni og The Plain Truth, nga sa atong nihibaw-an ang founder ni ana nga magazine mao si Herbert Armstrong. Usa ka magtutukod sa usa ka tinuhuan nga kanang gitawag og Worldwide Church of God. Ngano mo ingon ta nga Sabadista? Tungod kay ang Sabat mao gihapon Saturday, no? Dili man usara ka klase ang Sabadista, no? Na ay Sabadista nga kang Ellen White yun nagsugod. Dayon gani ang kang Ellen White nga gisugdan nga Sabadista, medyo doon na po ni siak. Na gani po ni Reform, na Remnant. Sumaw na ang Sabadista unta diin balhina nako kadtong kang Herbert Armstrong. Kung wa ko malimot, mga 1930s man siguro to nagsugod iyang grupo, Worldwide Church of God.
Then later on akong nahibawan ang iya pong anak si Garner Ted Armstrong mibiya po sa maong grupo ug nagtukod po iya nga gihinganlan po Church of God International. So mao na nung nganong ako ning gihisgutan ni ining laing segment karon sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, no? Kay kining issue may labot na sa authority nga ato nang gipadayon, no, pag tuki, no, kining church authority. Usa sa atong gibasihan niini kung ngano nga ang sheep o pagbalhin sa solemnity gikan sa Sabado ngadto sa Domingo pagasabton kana nga fulfillment of the law o katumanan. Niadto sa dihang hapit ko masabadista, nituon nagyukuan ang pagtulunan sa mga sabadista, no, dala na tanan, no, klase-klaseng sabadista kanang nag-usa sa Sabado, no. Okay. Nituog yukuan na nga kung himuon na natong Domingo karon ang atong day of worship, mahimong paglapas na sa sugo sa Dios. Ayon, kutloon din tong sa Daniel 7:25 nga dunay tao nga magausab sa sugo sa Dios. Mao nang kung wa ta masayod unsa gyud ang wisdom, unsa gyud ang paliwanag Katoliko ana, makaingon gyud ta nga sakto ang mga sabadista. Mao bitaw nga hapit gyud ko mga sabadista niadto. Pero katong sabadista nga Herbert Armstrong version, dili Ellen White version. Ang kang Ellen White may nauna magito, no, kay 1863 guto. Sa mga talang ang kang Herbert Armstrong kung wa ko masayo po kumalimot 1930s. So una tong kang Ellen White nga sabadista. Okay. So mao na, no. Ni tuo na gyud ko niya to mo bitaw mobiya unta ko sa kumpang Katoliko, no? Pero una gyud sa wa pa ko mahapit pud ma sabadista. Hapit po ko ma-Iglesia ni Cristo. Okay, una man po ang Iglesia ni Cristo naka-evangelize ako before tong kang Herbert Armstrong. Wa ako madala sa Iglesia ni Cristo kay mas mobilib man ko atong kang Herbert Armstrong nga kuan tinuhuan. So sa dihang ako nang gitandi-tandi ba. Pero karon dirita sa ato bang pagpadayon sa tema may labot na sa the teaching authority of the church, no? Wala na ko mo kuan na katong naandan na tong introduction. Okay, dili na to parehason tanan ng atong programa. Naapoy panahon nga moderitso ta. Anyway, kahibalo naman mo atong introduction. Okay. Itong natahuran ko ninyo unsa diha. Pero ani nga sabta nga wa ko ipagtakod ninyo, no? Ako lang gi-save ang time, no? Gi-save ang time nga daghan kong mahisgutan gyud, no, sa atong segment karon sa tulumanon. Okay. So mao ni, no? Niadto nakaingon gyud ko nga ang Catholic Church maoy katumanan anang gitagna sa Daniel 7:25 nga dunay mag-usab sa balaod sa Dios. Okay. Pero sa akong natun-an, kung tanaw na to ang libro sa mga apostol, kining ilang nasulat, no, sa New Testament, wala man sila, kung basahon lang nato ang sinulat sa mga apostol, wala sila gitumbok nga ngalan o grupo sa mga tao nga mo'y gitumong anang Daniel 7:25. Kanang mga pag-ingon nga Katoliko kuno ang katumanan ana, den ang uban pod lahi pod, diha na sa mga komentary. Pero kung magbasa lang yung tao sinulat sa mga apostol, wala sila giigo nga grupo sa mga tao nga kanang specific yun ba, naghingalan og tao, naghingalan og ngalan sa usa ka relihiyon. Wala sila kana bang pag pinpoint kinsa ang katumanan anang Daniel 7:25. Pero ang kang Ellen White nga sabadista naa sila hubad ana, na sila interpretasyon ana nga Catholic Church kuno na. Now na ay komentary nga akong ipadayag ninyo nga kanang Daniel 7:25 gyud
ang gitumbok ana kadto ng leader na siya o mga political leader. Ang uban moingon nga si Antioco Epiphanes. Panahon pagalina sa Judaism. Judaism nga niadtong kung wa ko malimot busy pa manggalina tung mabasa gali na sa Makabeo na ay mga Adventist gani kahibalo ana nga usas gitumbok ana kato si Hari Antioco Epiphanes kay kato si Hari Antioco Epiphanes ang gusto ato paganismo dili siya motuman anang balaod sa Dios unya panahon pagalito sa Judaism dili siya mo puyo dili siya motuo anang Judaism kay ang iyang gusto paganismo so usbo niya ba ang unsay dapat unta. So usana, dahil napoy ubang mga komentaryo nga naay gitumbok pud ana. Pero nakasigurado jud ko karon na sa dihang nakasabot nako dunay naka-enlighten ako nga dili ang Katoliko mao ang katumanan ni anang nag-usab sa balaod sa Dios. Kay kung maghisgot-gut ta og Biblia diri sa bag-ong kasabutan dili tanang mga kausaban sabton nga paglapas o pag-usab sa balaod sa Dios. Naay pag-usab nga sabton kini nga pagtuman. Ngano, unsay premise nato nga naay mga kausaban nga dili sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios o pag-usab sa balaod sa Dios kun dili pagtuman. Now, ang premise nato ana katong sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 hangtod sa 32. Usbon ako ang sitas. Jeremias 31, tudling 31 hangtod sa 32, nga ang Dios maghimo kuno og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So, mao na ang atong gigamit nga premise nga nganong moingon ta nga dili tanang mga kausaban sabton nga paglapas sa sugo sa Dios kung nausab na, nganong dili tanang pag-usab sabton nga paglapas o pag-usab sa balaod sa Dios. Kung mag-ingon kag usab, nga kanang gisupak nato ang Dios sa iyang balaod, kuha naman na kanang gitawag natong transgression of the law. Pero naay pag-usab nga dili sabton nga paglapas kundi pagtuman hinuon. Diri na alinggati ni sa ato mga igsoon sa Badista nganong padayon sila sa pagsupak sa Katoliko kay wa nila masabti ba nga naay pag-usab nga dili sabton nga paglapas sa sugo kundi pagtuman hinuon. So kana laging premise nga ang Dios maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay maghimo bag-ong kasabutan nga lahi sa daan, so naagi mausab. Unya, kanang kausaban, sabton na nga fulfillment. Kay transformation man na sa balaod. Tagaan mo na akong example. Kadtong entrance sa kingdom nga tuli o circumcision. Muari ka sa bag-ong kasabutan, dili naman circumcision o tuli ang entrance sa kingdom. Ipasabot, implied, ipasabot na ni Apostol Pablo nga ang circumcision of Christ kuno baptism. So, ang circumcision gitransform into baptism. Asa na mabasa? Colossians 2, verse 11 to 12. Mao na nga, bisan ang mga Sabadista, muuyon sila nga, ang entrance karon sa kingdom, dili na tong tuli. Dili na requirement ang tuli. Ang tuli karon kuha na lang na siya. Health tips na lang na sa mga doktor. Okay, mas may man po magpatuli for health reason. Pero kung maingon kag pangrelihiyon, wa na nagi-apil. Dili na tuli ang requirements sa atong pagtuo. Kundili ang baptism na. Di ba? Mo na nga magpabunya kita, magpabautismo kita. Di ba? Asa na masabot nga ang circumcision of Christ, diri sa New Covenant, dili na tuli, kundi baptism na. Colossians chapter 2 verse 11 to 12. So kana ba nga kausaban sabton ba na nga pagsupak sa balaod sa Dios? Dili. Sabton na nga pagtuman kay naa lagi mausab sa bag-ong kasabutan. Dayon kung wato punta sa
Hebrehanon 7:12 gaingon po diha nga kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So naay pag-ili sa balaod nga dili sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios kundi pagtuman hinuon. But pasabot ang mga valid changes, ang mga balido nga kausaban dili na sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios kundi pagtuman. Kay kinahanglan matuman man ang change. Di ba? Then karon mo ingon ang mga sabadista mo argue sila nga kanang Sabat wa man nagiusab kay si Kristo niadto taga adlawng Sabado, adlawng igpapahulay sa mga Hudiyo moadto man si sinagoga na sa Lucas 4:16. Magwali. Then si Santa Maria pod katong namatay si Kristo katong wa pa siya mabanhaw. Si Santa Maria nagpahulay yun sa adlawng Sabado, adlawng Saturday. Ay kung ingna nga maingon sila nga dili to Kristohanon si Santa Maria. So kung muuyon kuno ta nga Kristohanon si Santa Maria, so kay si Santa Maria nagbantay mang adlawng igpapahulay nga Sabado, so wa gyud nagiusab. Then bato po kuno ta sa buhat sa mga apostoles, Acts of the Apostles, ang mga apostoles pod ga observe man pod og Sabat kay moadto man gyapon sa sinagoga magsangyaw sa adlawng Sabado. Now, unsa may atong katin-awan ana no? Ang mao mga sitas, wala nato na siya supaka kay history man na sa simbahan. History man na sa katawhan sa Dios. Pero ang mga sitas wala magsulti nga dili gyud ibalhin ang solemnity gikan sa Saturday to Sunday. Wala na magingon. Kadtong si Kristo magkanunay og sulod sa adlawng Sabado. No? Naabay teaching si Kristo dito nga nagnudlo siya nga ipadayon ng Jewish Sabbath nga Saturday? Wala. Gani, kung atong sabto ng wali ni Kristo sa sinagoga, sa mga Hudiyo sa adlawng Sabado, makaingon ganita nga, doon na siya gitudlo nga lahi sa naandang pagtulunan. Nga naman, kay ang iyang mga gitudlo dito, mo against man sa daang interpretasyon sa mga kanang mga pare dito nga karaan. Sama atong naghisgot siya og kanang mahimong kanon na tanan. Di ba ang mga Hudiyo atong nangasuko? Kay kadtong pagtudlo ni Kristo nga mahimong kanon na tanan magina sa Marcos pod, San Marcos City ba na kung ako malimot sa katong debate na mo sa akong higalang Adventist ako mong tong gikutlo. Kasi Kristo nanudlo nga mahimong kanon na tanan. Nay nang nasuko ato kay siyempre katong mga Hudiyo ditong naanad atong karaan maingon magyud no dili na tinuod na sayop nang iyang gitudlo. Yang gisupak ili akusahan naman yun si Kristo hinoon nga kanabang masinupakon sa balaod. Di ba? Kay nga no wa man gud wa masabtis mga Hudiyo niadtong panahon na nga ang gidala ni Kristo na anay changes kay magsugod na siya sa bagong kasabutan pero hinay-hinay niya nga giusab dili ingon nga gulpi din tanan. Tagaan mo na kog example nga bisan mga Sabadista muuyon sila nga naay giusab si Kristo sa pagsabot nga karaan ang pagsabot nga karaan sa adlawng igpapahulay kung makalapas ka batuon ka hangtod mamatay. Pag-abot ni Kristo giwala na niya nga interpretasyon. Di naman dayon ka makalapas ka sa adlawng igpahulay dili man kagani patyon dayon. Bisan kana ganing mananapaw sa karaan nga pagsabot sa balaod, di penalty mangyapon na. Batuon ka hangtod mamatay pero pag-abot ni Kristo iyan ang giluagan, dili dayon patyon. Si Kristo mismo sa pag-anhi niya, pag hinay-hinay niya sugod sa New Covenant, iyan ang gipatuman hinay-hinay tung sa premise na to sa Jeremias 31, tudling 31 ug 32, nga ang Dios maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Kinsa may nanguna ana sa pag-usab hinay-hinay? Si Kristo rapod. Nya, kadtubang giusab ni Kristo sabton ba to nga gilapas ang balaod sa Dios? Dili. Ang gihimo ni Kristo nga pag-usab, pagtuman to sa balaod, kay mao man gyud na ang dagan sa kamatuoran nga sa bag-ong kasabutan dunay mga usab. Sa ato pa, ang kausaban, isipon nga fulfillment. Pagtuman.
dili isipon nga paglapas. So mauna nga kanang pagtulunan sa mga Sabadista nga gilapas kunos Katoliko ang balaod sa Dios sa dihang gibalhin ang solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, pagtulunan na sa tao. Wa gyud bisan usa ka apostol nagtudlo nga kung ibalhin ang solemnity sa Sabbath gikan sa Saturday to Sunday, isipon na nga violation of the law. Kinsa may nagtudlo ana kanang mga Sabadista. Akong i-challenge ang atong mga igsong Sabadista. Labi na kay advocate sila anang sula eskriptura, Bible alone. Asa gitudlo sa Biblia sa mga unang Kristiyano o mga apostol nga kanang pagbalhin sa solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday to Sunday, isipon na nga paglapas sa sugo sa Dios. Asa na mabasa? Sa debate gali namo sa akong higala nga Adventist, ako man po nang gipangutana. Wa ko'y nakita gyud nga gihatag nga insakto gyung tubag, no? Kay wa man gyud bersikulo sa Biblia amot og naamoy nabasa nga kanang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa Saturday to Sunday, isipon na nga paglapas sa sugo sa Dios. No? Now, wa na to supaka nga sa sinugdan sa dihang wala pa gyud hingpit mabalhin ang maong solemnity. Di-respect nila ng Jewish Sabbath. Kay ang term god sa Old Covenant, ang hingpit nga pagtapos sa daang kasabutan didto man sa kamatayon ni Kristo. Di ba? Nasa Colosas 2:14 hangtod sa 17 nga kato mga kasuguan sa daan nga to mga ceremonial dito essence of the law gitapos kuno ni Kristo sa krus. Sa to pa, ang daang kasabutan hingpit nga natapos sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, kadtong si Kristo magrespeto, magsigig balik-balik sa adlong Sabado, sa adlong sinagoga, natural to. Kay wala pa man hingpit matapos ang Old Covenant. Kay ang hingpit nga pagtapos sa Old Covenant, sa kamatayan man ni Kristo. Mauna nga, kadtong si Kristo magbalik-balik sa sinagoga, panahon to nga wala pa mabalhin kumplito. Okay. Wala pa hingpit mabalhin ang solemnity. So, ugon sa'y naandan dito, maupag yun. Unya, ang dako pong hinungdan ngano gyud nga si Kristo ug ang mga apostol musulod yun sa sinagoga sa adlong Sabado sa mga Hudiyo aron makatudlo sila dito, aron makawali. Unya, unsao man nato pagtino nga Sabadista gihapon sila, kung nanudlo sila dito nga ipadayon ng Jewish Sabbath. Wala man sila nagtudlo ana. Mo nang mangayo bitaw kog bersikulo sa mga Sabadista. Kay kung mga pastor sa Sabadista ang manudlo sa ilang mga simbahan, sige man sila balik-balik anang pagtulunan na gyud. Di ba ang flag yun, ang number one teaching yun sa mga Sabadista kanamang Jewish Sabbath nga Saturday o kanang kosher law nga katong gipanghili nga pagkaon diri sa una. Muna ilang mga number one, number two teaching nila. Muna yung mga headline kasi sila mga teaching. Ya, sige gina nilang itudlo di sa ilang mga Bible study o sa ilang mga pagsimba. Sige gina. Sugo. Pero kung marita sa Christianity, sa mga gitudlo ni Kristo o mga apostol, wa ako kitag mga bisag usa ka bersikulo na lang, tulo ka bersikulo nga si Kristo nagtudlo nga ipadayon ng Jewish Sabbath nga Saturday. Mga apostol pod say magwali sila sa sinagoga nga sige laghisgot anang Sabat nga dili na ilisdan ang solemnity ana, dili na ibalhin. Kisa man si San Pablo nanudlo ana. Gani masabot man gani nato nga lahi ang tinudloan sa mga apostol sa adlong Sabado sa sinagoga. Nga naman kay di man magdebate man sila. Kadtong mga pari sa daang kasabutan nga makadungog sa ilang wali, mga suko man. Sa ito pa, lahi ang tinudluan sa mga apostol ug ni Kristo. Si Kristo pag-ingon nga mahimong kanon na tanan ay nang suko ng mga Hudiyo. Kinaanan sila ato nga ipadayon paghapon tong kusirlo. So, mauna. So, kanang mga tudling sa Biblia, sama sa Book of Acts,
katong si Santa Maria po nagbantay sa adlawng Sabado, adlawng igpapahulay, o katong si Kristo magbalik-balik sa sinaguga, dili na ebidensya sa mga saksi sa mga Sabadista nga gipadayon ng Jewish Sabbath sa Christianity. Di na ebidensya. Kadto history lang to sa people of God sa dihang wala pa hingpit mabalhin ang solemnity. Pero wala gyud magtudlo si Kristo og mga apostol nga dili ibalhin ang solemnity. In fact, kung ayuhon na basa ang gospel, ang kausaban nga gihimo sa simbahan nga gitukod ni Kristo, sabton gali nato na nga balaod na sa Dios. Nga naman, katong akong giingon ninyo sa miagi, katong Mateo 18:18, sa gospel na agni sa gospel. Basahan ko ninyo ng Kolosas, sa di patamuan na sa gospel, sa Kolosas lang, 2:14 hangtod 17. Diba, giingon ma dito nga, ayaw na mo pag-unahuna nga doon na pa'y maghukom niyo kung sa inyong kanon. Kato po mga seremonyalo kay kitapos na ni Kristo sa krus. Dili na kunutana kay diha na kunuta ni Kristo. Sa ato pa, mupukus ta sa mga teaching ni Kristo sa gospel. Niya kung maadto ta sa gospel, wa man magtudlo si Kristo nga ipadayon ng Jewish Sabbath, ilan ang girespect sa Jewish custom. Pero wa sila magtudlo nga ipadayon na. Mao na. So, kadtong magbalik-balik ang mga apostol sa adlong Sabado sa sinagoga, wala tay ebidensyang makita nga nagtudlo sila nga ipadayon ng Jewish Sabbath. Ilan na lang girespeto og laing punto para makatudlo sila dito. Niadto pang higayuna, wala pa hingpit mabalhin ang solemnity. Gani, ang mga pari sa ilang mga libro, wa man gyud kuno tay mabasa litra por litra nga gibalhin na gikan sa Sabado ngadto Domingo. Naalay mga bersikulo nga implication nga ang pagbalhin muuyon ang Ginoo, muuyon sa gospel. Kay ang gospel nagtudlo nga ang simbahan gitagaag authority sa pagdili og pagtugot, binding and loosing, di ba? Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, ang itugot sa iyang iglesia diri mahimo na ng balaod sa Dios. Sama atong gipagdeklara sa Council of Hippo o Cartago nga moingon nga ang ilhon nga inspired kana rang 73 books. Konsilyo man na sa mga obispo. Yan nituo po ang ubang mga protestante. Samaan ng 27 books lang. Ang mga obispo may gasultian na. Nganon niuyon man sila nga 27 books lang ang New Testament. Nga wa man mag-ingon ang mga apostol ana, mga obispong Katoliko man. Tungod sa authority sa mga obispo nga gikan sa mga apostol. Wa na ko igong panahon, mga igsuon. Ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, ngano nga kanang pagbalhin sa solemnity gikan sa Saturday to Sunday, fulfillment of the law na dili na sabton nga paglapas sa sugo, no? Nindot pa unta gi-discuss na to kay wa naman tay igong panahon. So, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa maserong kadero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin.